dayon mahingpit, aron mahingpit gayod kamo ug dili makulangan. Sabi sa nunsa, ang tuyo nini mao ang pagsulay, kung tinuod ba gayod ang inyong pagtuo. Apan kun mo laom kita, sa wala na to makita, magpaabot kita nga mapailubon. Kay may panahon nga gitakda alang sa katumanan, sa panan-awon ug mahitabo gayod kini. Busa-bisag murag dugay kining matuman, pabota lang kay muabot gayod kini. Kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo ang inyong pagtuo nga bililhon. Pakay sa bulawan, sulayan gayod usab. Kay may panahon nga gitakda alang sa katumanan, sa panan-awon ug mahitabo gayod kini. Busa-bisag murag dugay kining matuman, pabota lang kay moabot gayod kini. Tungod nini madawat ninyo ang mga pagdayeg, himaya ug tungog sa adlaw nga ipadayag na si Jesucristo. Apan kon mulaom kita, sa wala na to makita, magpaabot kita nga mapailubon. Kay may panahon nga gitakda alang sa katumanan, sa panan-awon ug mahitabo gayod kini. Busa-bisag murag dugay kining matuman, pabota lang kay muabot gayod kini. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpana